luya sa mga estudyante gid eh. Stranded yun yan eh. Grabe ka baha. Wala ko'y pasahero ulat lang sa kay saon man, di man nakatabok, baha makayo. Grabe yung kabaha. Wala akong kuhan pasahero. Abot lang yun. Ano yung sitwasyon karon diri sa among lugar. Grabe yung kabaha. Yo. Good. Grabe ka sa baha. Karon na diri ang mga rescuer. Ani karon na sitwasyon diri sa among lugar. Torga, Santa Cruz. Ako sunada kay payong-payong mo. Luya sa estudyante eh. Hindi ka basa. Max. Bau-bau. Bau-bau tong babao. Udah. Butung. Patay na. Patayng bau. Tulak na. Wala dia. Lalay lang. Sugakot ba? Luya sa mga estudyante gid eh. Suara na. Siguro mga ka-Jaguar, among testingan og laba kung makaya na ba. Testingan lang namo. Kay birog magabian gyud mi diri kung magpaabot na mi diri. Kay usok pa kay ulan. Testingan namo mga ka-Jaguar. Kaya ni og laba. Kay na namin ning testing. Sulayan na to. Kay kung sulay kay magabian gyud ta diri. Sige, palihan ko, bukan, traffic pre. Selamat pre. Tagawak nih, Dok? Oh, tagawak lang. Tinggal ang mga ka-Jaguar. Mau motor na dito, Rimi kagawas. Ang motor mo dito, Tanggong nga dito kagawas. Kaya siguro nih dari mga motor. Sana pa yung motor? Kaya rin. Motor berarti yo. Ayo motor. Oh dito. Tanggong. Oh, dito sulod. Sabi nga estudyante, luya, meron mga piso. Pagkaloy yun.
makina kay para di masud na tambutso. Kaya na lapaw na tubig sa tambutso. Tutong na yun nato ni mga kaduduan. Okay na, mabaw na. Lapas!